Matod pa ni Apostol Juan, ako nakasulat diha kaninyo, mga amahan, tungod kay kamo nakaila na kaniya, nga anaagikan sa sinugdan. Ako nakasulat nganha kaninyo, mga batan-on nga lalaki, tungod kay kamo kusgan, ug ang pulong sa Dios nagapabilin diha kaninyo, ug kamo nagabuntog sa daotan. Ang inadlaw-adlaw nga kalanon sa atong kalag, nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 14. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Unsa man ning itabuha, oy. Naunsa ka man in taon na. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa. Adlaw sa among kasal sa imong amahan. Adlaw unta sa kalipay. Adlaw unta sa kadaugan sa among gugma. Pandito mismo sa simbahan. Din dito kami gihiusa. Igo lang gipahibaw nga kami bana og asawa. Sadyang hagkan na unta ko sa imong amahan. Kalit lang misiga ang iyang mga mata. Murag dili ako mao iyang nakita. Murag lain kong tao. Kakalit ba sa iyang kamatayon, oy? Dali ra gyud kaayo. Ug sa pag-abot nako sa among kaugalingon ni Nanay Tarsila, naabtan nako ang akong inahan nga nagyaka nga nag-akbo sa lingkuranan. Mag-akbo gani ang tao sa ato pa. Magdungo o magduko unta ang iyang o. Nag-akbo si Nanay Tarsila. Apanwa siya magdungo o magduko ang o. Naghayang ang iyang naong. Nagsiga ang mga mata sa labihang kapungot. Ang iyarang lawas ang nag-akbo. Mura og gituyo. Gituyo og lubag ang iyang o. Nagkamang-kamang pa ang duha ka mga dagkong uhipan sa iyang naong. May pipila ka buok buyog nga mulupad-lupad ug unya musod sa ilong ug baba. Unya mo gawas naman ug musod naman ug balik. Milihok-lihok ang buhok ni Nanay Tarsila tungod sa mga bakukang. Mga dagko ug may sungay kay bakukang sa lubi. Palihog! Palihog pang gawas mo! Gawas lang mo, palihog! Biyai ko ninyo! Palihog lang! Palihog lang! Gipagawas ko gyud sila. Aron dili makakita sa mga mananap. Gisirahan nako ang pultahan. Gitrangkahan nako ang pultahan. Ug miyaka ko. Mitupad ko sa pagyaka sa akong inahan. Midangoy-ngoy ko nga nagkako sa nagyaka nga patayng lawas ni Nanay Tarsila. Unya nagdungan ang haya ni Ramon o haya ni Nanay Tarsila. Nabahin ang among mga silingan. Ang uban,
Dito magbilar sa ilang Ramon. Ug ang uban nagbilar sab sa haya ni Nanay Tarsila. Day Amanda. Si Tete Naldo ni mo ni Day Amanda. Unsay ato nimo, Tenardo? Na si Parimimoy, ama ni Ramon, imong ugangan, Day Amanda. Salamat, Tenardo. Lingkod, Papa Mimoy. Biyan ko ka mo rin ni sa haya ni si Tarsila. Parimimoy, Day Amanda. Sige. Lingkod, Papa Mimoy. Amanda, tuwa na ang patiglawas ni Ramon sa kapinya. Mapatay ang ngilad na pagtuo o sa giingon ng ngilad ang magtapon-tapon o duaw sa duha kahaya. Kung anto sa ni mo ipahaya karong gabi is kapinya ang patiglawas ni Marita sila. Sa ato pati, Amanda. Kung tuparon, uusahon sa paghaya sa kapinya sila si Ramon o si Marita sila. Dili mo ipikto ang kangilad sa pagtuo. Nangilad ang magtapon-tapon sa duha kahaya. O sa imo huna-huna. O giusa na lang ang haya ni Ramon ug ni Nanay Tarsila sa kapilya. Gitagbaw gid nako ang ako mga mata sa pagtan-aw ni Ramon. Unya nakatuog ko nga nag-akbo sa lungon ni Ramon. Amanda, pagmata. Barog, ug kuyog nako. Nanay Tarsila, buhi ka di ay! Ayaw paglangas. Ayaw pagpaila aron dili makamatngon ang mga tao. Dali, kuyog nako. Kadiyot una. Wa na kadiri sa sud sa lungon. Buhi si Nanay Tarsila. Nabuhi din siya. Ingon ni ini ang nahitabo. Human ko niya pukawa nga nag-akbo sa haya ni Ramon. Milakaw si Nanay Tarsila. Og misunod ko niya. Dito kami paingon sa among bahay. Sa matag iro nga among maagian. Mutan-aw ni Nanay Tarsila. Muuwang sila kung makakita ni Nanay Tarsila. Unya, dito na kami sa among bahay. Kuba ang upat kahaligi sa matag iskina sa atong bahay. Nanay Tarsila. Kuba kay magamit mo kini. Gikubkob nako ang upat ka haligi. Ug sa matag haligi, dunay tagsa-tagsa ka kwadradong linikit. Kuba ang kinatong-an nga haligi sa atong bayan. Oh, Nanay Tarsila. Og nakubkob ko gyud ang ilawom sa kinatong-an nga haligi sa among bahay. Unsay imo nakuha? Mama Amanda. Usa gyapon kagamay kwadradong linikit. Pila kagagmay nga kwadradong linikit ang imong nakuha, Amanda? 5. Musa ka ta sa taas sa atong bahay. Dito na mi sa taas sa bahay.
Milahos mi sinanay sa iyang lawak. Gisugo na sad ko niya nga bitaron ang gamayng baul ilawom sa altar sud sa iyang lawak. Diyan na ang gamayng baul. Sayon rang ukbon ang maong baul. Ukba. Naukap na. Nanaytar sila. Tanawa ang so. Unsay imong nakita sa sod. Usa ka puwa nga kahita. Way laing sod sa gamayng baul. Gawas ra gyud sa kahitang puwa. Tanawa og klaro ang 5 kagagmay nga kadradong linikit. Nga imong nakautan sa 5 ka mga haligi sa atong bahay. Pulos itom ang kolor sa 5 ka kwadradong linikit. Nanitar sila. Tanawa og maayo. May mga tagsa katag-as nga mga dagkong lambo ang matag linikit. Ibakos ka na sa imong hawak. Ha? Ibakos! Oo. Oo, nanaytar sila. Gibakos nako ang 5 ka itom nga linikit nga dunay tagsa-tagsa ka mga kulintas sa akong hawak. Og unya, mana, nabakos ko na ang 5 ka itom nga mga linikit na nitar sila. Ukbe ang kahita. Oh, nanitar sila. Abli na, nanitar sila. Unsay imong nakita. Usa ka lingin nga manghud lang kagamay sa hulin. Puwa ang kulor. Lamya. Dili ko nanitar sila. Lamya. Magamit mo ka na. Lamya. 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 Tunda. Ako nang natun, nanitar sila. Niya ang tanan mong mga binuhi og mga alagad. Ipanimaw sa akong kamatayon. Ipanimaw sa kamatayon ni Ramon. Si Matilde. Si Matilde ang nagpatay nako. Si Matilde ang nagpatay ni Ramon. Dili! Dili! Matilde! Matilde! Grabe yun di ay kamangtas ang akong friend.